Ang Ginoo maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya, pipila ka magtutudlo sa balaod, buot mutanaw. Unya, pipila ka mga magtutudlo sa balaod, mga pangutpareseyo maingon. Magtutudlo, buot kami mutanaw kanimo nga maghimog milagro. Mitubag si Jesus, pagkadautan o pagkawalay pagtuo sa Diyos sa mga tao niining panahona. Bituaw si Jesus, milagro ang iyong gipangita, gipangayo kanako. Dili ako muhimo niini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo, maura ang milagro nga nahitabo kang Hunas nga propeta. Ingon nga si Hunas, tulo ka adlaw ug tulo ka gabi dito sa tiyan sa dakong isda. Ang anak sa tao usab tulo ka adlaw ug tulo ka gabi sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Nineve mamangon ug musudya kaninyo. Kanang hinulsol mo sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Hunas. Ug hibalui nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa habagatan mubangon ug musudya kaninyo. Kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibalui nga ania nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod. So today, we are now on the 5th day sa atong pagnovena alang sa fiesta karong Sabado, no? Fiesta sa ato ang Bikaryato nga mao si Santo Tomas Apostol, Saint Thomas the Apostle. So ang atong fiesta adto himuon sa Barangay Tambo, no? Sa kining Quasay Parish sa Lourdes, no? So, niya ato ko dahil nga timbayaon o good morning ang ato ang mga kaigsuunan nga mga followers nato sa Facebook, sa YouTube, ug sa uban pa nga mga media platforms. So, good morning or good day kaninyo din na, whatever sa unsang orasa siguro diha sa inyo ka. So, today we will be reflecting on some important points coming from the Gospel. First point is, gipaklaro ni Jesus nga siya gyud ang Mesiyas. No? Iya yung gitudlo nga siya mao ang Mesiyas. Nahitabo ka na tungod kay ang mga Pariseo, mga Saduceo, nangita magud og milagro. And then, giingnan sila ni Jesus nga igo na katong milagro nga nahitabo kang Hunas. No, kay si Hunas tuluman ka adlaw ug gabi dito sa tiyan sa isda. Ang anak sa tao tulupod ka adlaw sa lubnganan apan mabanhaw siya. Yan niingon siya nga dinhi adi aduna pay mas labaw pa kang Hunas. Buti pasabot nga iyang gipaklaro nga siya dili ordinaryo nga propeta. Kung dili usa siya ka mangluluwas. So, mismo siya iyang giangkon nga mas labaw siya sa mga propeta, nga siya anak sa Diyos. So, unsa may atong tubag niya na? Unsa may atong ang response sa gitudlo kanato karon ni Kristo? Of course, atong siyang pangitaon sa atong kinabuhi. Anaa ba si Kristo sa atong kinabuhi? No, mo nang kinaingon sa kanta nga, pangitaa pag-una ang gingharian sa Diyos, ug ang tanan igadugang kanimo.
Are you seeking? Ato siyang pangitaon. Yung saan man nato sa pagpangita? Mangita ka, mangita sa mga ginawa. Ano mo pagpangita? Sa imong pagpangita sa Ginoo, ang una gyud imong buhaton kabalo kag unsa, hinulsuli ang imong mga sala. Kung pananglitan o wala tay simba nagbalik, hinulsuli ang imong mga sala. Kasi Kristo mismo niingon nga siya gyud ang mangluluwas. Sa ato paunsaon man nato nga maluwas ta. Yung ka nga, unsaon na tuod na maluwas ta sayon ra. Aron ka maluwas, aron imong makitaan si Jesus, hinulsuli ang imong mga sala. No? Kung para nimo ikaw ra pud ka maong hinulsul ana yung mga sala. Kito na yung uban di man mo angkon. Mo man ang uban nga dili. Mo man ang uban nga dili mo angkon kay dili mo hinulsul kay wa man pud mo angkon nga salaan sila. Kabalo ka kinsay salaan ang ilamang silingan. Panalitan, ingon sila nga, hinulsuli ang imong pagkalibakira. Ay, dili mo po dapil salaan, kay nibalos naman po ko, kay giunhan magod po kong lima, kay na. Hinulsuli na. Ayaw nag-ingon nga, kining, kuan pa ka, tubag-tubag pa ka. Kay nakapangliba ka, hinulsuli na. Sa mamay sala ni mong nahimo, angay ni mong hinulsulan, di ba? Sige magagsukol maman nimo. Ay, kasi hindi magod po kabalong mo pasunod og anak ko, mo nang musukol na lamang ta. Hinulsuli lagi na. Ayaw, ang imong sala, dili sala sa uban. Klaro mo nang dili ta mo hinulsul kay para nimo wala man kay sala. Ang salaan ang uban man. So sila'y pahinulsulon, dili ikaw. Sila may malangit, ikaw may dili ka malangit, kaya di man ka mo hinulsol. Kaya para nimo sila may salaan. Klaro ba? Panalitan, unsa man. Di ba, wala man ka ni bayad sa imong utang. Ako magkagutang, no? Ano man ka ni bayad? Ay, kaya lisod man ko kayang pagkindabuhi ko. Ano mo nga, nagkit lang man ta magkabagutang. Uy, anong nangutang man kuno ka nga, di man di kakabayad. Mangutang gani ka nga, klaro kayong di kakabayan, pangawat na. Klaro ba? Wala kay gisaligang gibayad, nakabalog yung kang dili kakabayan, o niya gapautang-utang ka, no, sa may mahitabo, sama ra nga imong gikawat ng kwartahan, imong giutang-utang, kaya wa man day kay klaro makabayad, baka dili. Kung dili ka, klaro makabayad, pangayuan na lang na. No, pag-ampo nga, tagaan ka. Klaro ba? Ito na mga ipuuban maulaw ba? Ulaw, magpagpangayo, pader mo na ako lang ipangayo, ako na lang ipaagi o ulam. Nya, huwag magkakabayad, wala ka na ulaw, anak. Wala na ni Tingo. Pero usan yun as mga buta nga imong buhaton. Hinulsuli ang imong mga sala o paningkamuti nga kanang imong mga ginagmay mga utang-utang, kahinay-hinaya ni magbayad. Ayaw kalimti. Kay dito sa langit, walay gikalimtan dito. Klaro ba? Kung dinhi sa yuta, nawala na lamang ang listahan nawala na lamang ang listahan sa utang tungod kay piting dugayan na wadyo kay bayad-bayad. Nawala na lang. Pero dito sa langit, wala gyud nakalimtan dito. Tanan, pag-abot atubang nimo dito, imo gyud nagtubangon tang tanang utanga. Munang karon mas maayo, karon pa lang daan. Mo hinay-hinay na kag hinulsulan na ug imo nang hinay-hinayan og bayad. Panalitan pa der og patay naman dong akong giutangan. Nakitugay mo ang bayad mo, namatay na lamang yung taon, yung tindira namatay na. Dili. Adto na ibayad pinaagi sa imong mga maayong buhat. No? Tabang kas mga gigutom, tabang kas mga nanginahanglan, imo bang ato mo ibalo sa uban. Pero buhi ra adto jud. Adto kini mo na ibayad dito. Daghang uban nga doon ako'y nailhan nga nalimot na lamang in taon siya. Si Kuan ba kini pong may pagkamarites ta ba? Marites ta yan. Si Kuan ba nakautang man to nimo nakabayad na? Siya jud nalimot na lamang gyud ko pa der.
amot nakabayad pa daw kay ito, wala kay dugay na maguto kayo niya. Dugay po kay gibayaran ko, nalimot na lamang noong ko. Ayaw. Kaya katong mga nanghulam nimo nga wala nakabayad nimo, muna to imong bayad sa imong utang nga wa po nimo bayari. Klaro ba? Klaro? O, panalitan ikaw, dako kay kag utang sa silingan. Inaapoy silingan nimo nga wala kabayad. Patas na. Muna to siya imong bayad sa imong utang nga wala nimo kabayari. Kaya na ba yung uban nga, og mangutang, dili mo bayad. Pero mo'y utangan, ikiha ka. Ikiha ka, og di ka kabayad. Dili na sa mao. Klaro ba? So, muna yung ginaingon nga, pangitaan yun si Kristo. Pangitaan. Kinulsuli kung unsa magana imong mga sala. Klaro? O, ayaw ingon nga, doon naman kay self-entitlement ba? Kanang maingon bitaw ka nga, yan, kuan anak nila, kapaulipon po kuan anak nila sa una, helper man kuan nila padero niya, na nga, serbisyo ko nila, ya wala, way klarong kaon ba? Unang karon, nakahulam ko, wapo ko ni bayad kay, bayad po sa karang serbisyo. So, dili na. You are not self-entitled. There is no such thing as self-entitlement. Dinhi sa simbahan, wala self-entitlement dinhi. Nga nangalagad kag simbahan, pwede ra kang makasala. Dili. Whatever nga imong sala, nga imong nahimo, imo gyud nang sinulsulan. Ayaw gyud nang baluna sa imong lubnganan. Ito na ba yung uban mubalon? Mubalon o pagdumot. Muingon siya nga, balunon yun na ako sa akong lubnganan ng akong kasilag kanimo. Na, tuyawan mo. Ayun, nagbaluna. Ayun, nagbaluna. Kaya mo nang hinulsulan dito. Kaya sa ato pa, wala dahil ka makapasaylo. Ang eksakto yun na, pagdayon ni mong kamatay, pasaylua yun ang mga nakasala ni mo. Kaya di ba kapasayluhon si Ginoo? Si Kristo ni ingon ba ana? Kung sulti na Ginoo, ingon siya nga, kung dili ganin nimo pasayloon ang mga nakasala kanimo, dili po ka pasayloon sa Diyos. Ngayon na may uban nga mubalon o pagdumot. Kadungog ba mo ng istorya ha? Kadungog mo na? Kadungog ingon ba nga? Ang akong kasilag kanimo, balunon ko sa akong lubnganan. Ayaw intawong balon-balon o pagdumot. Kabulog kag unsay maayo nimong balunon, unsa man pasaylo. No? Pasaylo. Dayon nimong kamatay, angayog pasaylo sa mga nakasada nimo o pasaylo apod ang nakasada nimo. No? Klaro ba? Ipatawag dayon na mo nang maayo kay na kana bitaw. Gulang bitaw nga magmalatay na bitaw ka ba? Wag kulang magita madugay. Ipatawag dahil imong mga silingan, imong mga paryente, imo dayong istoryahan dong. Kung naamagana ko sala na himo nimo, pasaylo ako dong ha. Nangayo ko ni mo pasaylo siya. Nga naman. Itong ibong manok nga wala, kami may nagkawat ato. Sige na Dan, okay ra. Pila ka buo? Tulo. Sige na lang. Para birthday man dato na ako inyo datong gikawat. Oo. No, sige okay na. Saon man nato nga. Yun sa man ninyo. Balik ya. Sige. Saon man nato nga mo naman na. So, kung sa magani akong sala ninyo, pasaylo ako ha. Oh, tanan, mga paryente, imong mama, imong papa, pag patawag na tanan, ayaw naghulata, labi di nakakatingog, ayaw ka nabitang gana anak na kaayaw yun naghulata nga, lugos nakakatingog para pagka mo. Di naman, dili naman na maklaro imong sinuntihan, ana. Kanang kondisyon pagkakaayo, patawag na tanan imong mga silingan, yung pangayong pasaylo, imong mga paryente, imong mama. Tanan, o patay na magani imong mama, dito sa lubnganan, bisita dito mga magpapa nimo, pangayong pasaylo. Dayong paguman, pangumpisan.
Klaro? Sabtan ko? Ayaw yung ingon nga kanang ay pa po ka mapatawag og pari kanang di nakakatingog. Dahil kanang sulatok na lang yung mata. Manang mag-umpisal ka na magtutukanay matahini. Ayaw ko lata. Ha? Klaro? Sabtan ko? Oh, sige manito.